Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, paglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refaya pirme abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Suka o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, paglansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipalko. Wow, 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 wow. Maayong gabi sa ato mga ka-online, usa ka mabugnaw ug maulanon nga kagabion alang ka natong tanan. Sa ato mga ka-online ganyan nagauban kanamo sa amon tulumanon, maayong gabi ganyan tanan, especially sa ato mga ka-online nga niagyod sa 80 ka barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Maayong gabi kaninyong tanan. Sa ato mga ka-online, ganyan usab dini sa 23 ka mga munisipyo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Sa di pa tamo abanti sa unahan among pasubo. Ngadto sa ato mga kaigsuonan, ilabi na gud sa may aplaya hasaan. Nga nakaangkon in town sa dautan kayo nga disgrasya kaganinas kadlawon pastilan. Sa ato mga ka-online, yan dini sa pikas nato nga mga probensya, ilabi na gyud diya sa Kamigen. Maupay na gabi kaninyong tanan, mausab sa ato mga kaigsunan diya sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, ilabi na gyud sa Dakbayan sa Marawi. Assalamualaikum wabarakatuh wabarakatuh sa ato mga kaigsunan mga Muslim, mausab sa ato mga higala, ilabi na gyud sa tanang mga membro sa AXERT Mindanao. Mayong gabi usab sa ato mga ka-online, ilabi na gyud diya sa may area sa Caraga Region. Apil usab dini diya sa may Dinagat Island, Surigao del Sur, Surigao del Norte, sa ato mga kaigsunan sa Distrito 1, 2, 3, 4, diya sa may Bukidnon Province.
Sa ato mga ka-online, nga niyosom nag-auban ka na to, ilabi na gyud sa ato mga higala diha sa may buhol. Sa ato mga kaigsuunan diha, sa ato mga kaig-agawan. Mayong gabi kaniyong tanan, o maadjong gabi ilabi na usab diha sa area sa Dakbayan sa Sugbo. Ug diha sab sa may Dumaguete area, sa ato mga kaig-agawan, mayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi na mga partner, mga ka-online, nindot kayo ang atong pagahisgutan. Kay lagi hapit na mahuman ang tuig 2020. Hapit na mahuman ang tuig 2020. Maong magpahinomdom kami kaninyo. Magpahinomdom sa atong mga higala, mga partner, mga ka-online. Ilabi na gyud sa pagpangutana diha kaninyo kung unsa ang imong buhaton, buhaton nga wala pa nimo mabuhat sa imong minahal sa kinabuhi karong tuiga. Kato mga kaigsunan na to nga wa pa makasikad-sikad, wa pa makasikad-sikad, wa pa makatuali timbarok. Grabe ka na ka-term. May gabi ka ninyong tanan, basi pag may kulang na karon tuiga diya kaninyo, ilabi na yun sa inyong mga minahal sa kinabuhi. This song is from Milbert's Hard to Find. So, Boyno, dinita sa atong tandem, sa atong Love of My Life, para yun nga atong makuhaan sa iyang mga pasiuna, pasiuna nga pag-greetings diha kaninyo, ilabi na yun sa iyang mga higala. Okay, larga. May gabi sa atong mga ka-OBM. It's already almost 10 o'clock, no? And it's quite raining outside, but it's not cats and dogs. Okay. Dili iring iro. Dili iring ug iro, no? Medyo bugnaw lang atong palibot kay gaulan-ulan. It is already beer month, so Beer months. the beer month, so medyo bugnaw na ang palibot. Basta So, beer, mayong gabi, bugnaw it's gina. midweek, no? It's Wednesday. And salamat sa inyong pag-uban-uban. Again, so ang atong natay mga istorya-istoryahan tonight, no, regarding sa atong topic, siguro natay gusto buhaton, no, if given a chance, no, if there's a chance, no, kasi gusto nato buhaton before the year ends, no, para sa atong mga minahal sa kinabuhi. So before that, mag-greet sa ko mayong gabi and thank you for watching kay Angelica Chichay Campos nga luir baktaon kay ni siya sa Hapit pagsiga mahulog. kanina. And also si Gideon Ulais, no, salamat kayo Gideon for always. And of course si Dr. Piator, Jerry Piator, happy birthday sa iyang Uy, wife. birthday. Sa Birthday iyang sa iyang wife. No, very Okay. lovely wife. Happy birthday. And also, ang atong binata, si Juanita Gamboa Bacaro. Kumusta na Kumusta? sila? No, wala taon-taon na to, wala ka doon kauban, nakabalita sa ilaha. And of course, ang akong kauban ng FSA officer, si Miss Dian Calagaw, si Miss D. Very pretty, biyagid kay ni siya, pero ambot, no? Wala. Pero di ako gibilib, kaya I know si Miss D is, gid siya, very patient to wait, no, for the right one for Wa pag yun maskin usa. na naman siguro pero kung dili gid na para sa imo dili Hapit gid na mahuman meant ang to be, 2020. no? Wala man sad siya nagdali. Okay. She's still young and very pretty, so walay gadalian. Actually dili yun ka dapat magdali, no? Kay kung magdali ka na dili masayop ka. And of course, no, ang ato yung no, Carly Lee is already mara na gid siya part of the family, no? Si Carly Lee Kinusala Cruz of Makati. Salamat kay Carl for always joining us sa among program. Bahalag medyo late na. A late night na. Late man yun. So, we will try siguro to schedule it earlier pero lisod man. Dili no, na, kay- earlier night na po. No, manggod, lisod kaayo because of
gikan pa sa work sometimes no, and kami pobre rabi in town inyong mga kaigsuunan, so maghulat pagid ta, mag-commute no, lisod pagid kayo isakay. And of course no, ako sa i-greet ang among very pretty nga pastor, si Reverend Bernadette Susas Coran. Belated happy birthday. So, and also si Maris Rosabal Noal is also watching. Hoy, Ma'am Maris. Ma'am Maris, mayong- salamat. I hope your friend Bimbo is also watching, no? Yeah. Marag medyo busy pa. And I wonder where are the kampsawi? Ambot o wa baka sila masawi karon. Nasawi or natulog lang sa'yo because it's quite cold, Ah. no? Marag atong adjustan siguro ang mga Na, aircon. ngano malugar og kanang wa gid kay kuan mo dali lugar gid kag katulog basta tingtog no. Dili man, it's good man na. Sometimes siguro pag magulan-ulan lami ra man siya ihigda-higda ay. And then before ka marag ano na din ka marag hinahinay ni kadalon sa katulugon. Lami siguro kung nagi abay tapad. Yeah. Unta. Tapad kay magnilitikay pa mas ilong. It's good to talk no kay bugnaw ang panahon, dili kay mga init og ulo. To discuss some things no kay excuse me, kay marag bugnaw ang panahon no, it goes with the weather, so lain na mo init ana. Censored na siya. Actually censored na siya. Okay. Humana ka? Yeah, humana. Okay. Niya po nagauban ka na to ang secretary. To na po ni siyang beach. Yeah, no. Galingkod. Maybe she will invite us one of these days no kay marag allowed Hayahay. naman mo gawas ang mga di ba sa senior citizens. Di man ta membros SR. SR no, pero yeah, gimingaw na gikog beach. Oo. Gimingaw na po kog bukid. May gabi ni mo diya, Ma'am Lilia Salazar. Niya po nagauban ka na to si Sir J.D. Caceres. May gabi ka ni mo diya, sir. Imausab sa ato higala Felipe Bilis Abrugar. Mayong gabi ka ni mo diya, sir. Si Ancher Sanchez. Usa sa ato mga artista sa Bulwa. Okay. Niya po nagauban ka na to si Sir Eagle Bernie Kaibigan Hamaka. Ambot nis Bernie o guwa na may uli-uli dari sa Cagayan, may na siguro iyang Asam de siya na asam. marag to nas Manila ni siya. Dako na mo ni siyang negosyo. Yeah, lisod man sad good karon mag-uli kay marag ang kabalo ka unsay ginaglikayan sa uban, it's because i-quarantine gyud ka. Oh. Labi na karon nga medyo lax na kaayo ang atong palibot no. Oh. Daghan na kay tag makita nga mga tao nga nanggawas, daghan na pa kaayo og kanang mga traffic. Super na kay ang traffic because of daghan na pud kay manakay. No, sometimes dili na gid Daghan manakay, daghan pod magpasakay. Yeah. Kay gabi ber. Okay? May gabi dia kay Nili Gabriel. May gabi di mo dia Nili. Imo sab ka Ma'am Mona Lisa Balihos Ipanes. Yeah. Na I'm happy for her. Nakita na iyang miming. Nakita niya Maragi Miming. uli na ang ilang Oy. earring. No? Siguro, Pero- sa kabisi lang siguro na siya because of her new business, no? So, congratulations, Mona Lisa, for your new business. So, ang resulta na nalimtan niya, na kaligtaan niya nga ang naday earring, ang iyang miming. Di na busy siya kay ga-TikTok na. Ga-apil-apil na sa TikTok. So, nabiyaan niya kato nga time kay marag nag soft opening ba to or blessing na gid sa iyahang new business. So, congratulations for that. No, dili ba sa iyon gyud. Maing gabi usab diha ngadto kay gabi na baron. Ngadto ka Ma'am Adilia Bahaw, di labi na gyud sa siya nagalantaw sa Kingdom of Saudi Arabia. Oy, maing gabi. What time is it there? Asa Mga na marag late? Advance ta. Advance ta? advance. How many hours? Siguro mga alas 7 siguro dito sa ila. I know what, karon nga time, marag ang atong mga OFW, no, marag medyo, na sila, medyo feeling lonely because it's Feeling Christmas lonely? time. Tingala din So, na. pag you're away with your loved ones, but sila man atong mga modern heroes, Oo. no? So, they're doing it, no, para sa ilahang pamilya. So, ang, kung padalaan lang pud mo sa inyohang mga
mga kapamilya, kapuso, Kabarkada. kabarkada, whatever, ka-OBM nga tuwa dito sa Gisingit gawas. gini mo ka ubi Na, dili lang pod nato igasto nga maski unsa no kay gipatuluan gina siya singot, kakapoy, luha, so tanan. So Daltan. let's spend it wisely. Niya po nag-auban ka na to si Ma'am Judith Sabiliano. Maing gabi ka mo diya, Ma'am Judith. Sa mga nag-auban po na to diri, speakers linya, tanaw na ko speakers linya. Wala pa. So, tanaw na to ni karong kay, sa'yo siguro sila nangatulog ba? Yeah, kay tugnaw ba ya? Tingtugnaw? Thank you for watching sa akong classmate sa elementary but batchmate nimo sa high school, si Feb Benitez Taray. So, salamat for watching. So, by the way, we will... Inam sa kong tubig. Matod pa ni Ma'am Mona Lisa Balios Ipanes. Good evening, Ma'am and Sir. Thank you. Sa pagkakita sa iyang Yes, iring. iyang miming. I'm happy for you. Nakita na yun mo imong miming. And of course, Ian Gonzalez is already online, no? And he's waving. Ambot og wa baka na siya gitugnaw karong panahon. We do na. not know if nag-ulan ba sa Manila or not. Siguro dari lang sa ato sa Mindanao, sa Cagayan de Oro, it's quite raining now, pero dili pagid siya inanakakusog. So maybe, no, hopefully dili sa gid siya mo ulan og heavy kaayo, heavy downpour of rain kay mahadlok na punta mag urban flooding. Okay. Okay, so before we move on with the topic, now we would like to remind everybody for the contest, for the Christmas contest sa OBM, no? Comment mo, panalo mo. We're doing this, no, because we're inspired, as what I have mentioned the last time, that we are inspired by a story of a father of 3 and a husband nga na-retrench sa trabaho and medyo nagka-problema siya kay unsa iyahang is saan lang pag-spend sa Christmas na even palit og tinapay wala siya, no? Wala gyud. So we're doing this for our ka-OBM, no? We will try to reach out for them, no, kay since it's COVID time, it's pandemic, so we cannot really approach them personally. So we come up with an idea to have a contest, no, in every program, no, bantayan na lang ninyo na naagi program in which magpagawas og question din ang topic, and then katong daghan kay mo like sa katong gahatag og comments mo na siya ang winner. Then we will announce that on the 23rd, no? Para magamit ninyo. Actually, the prices, no, are katong mga, I think, no, Chibuena package. Showcase. But we are thankful for those also who will take part of the contest, no? Katong mga nag-pledge na daghan pod ang nag-pledge to help, and if ever naapagid siya masubra, so we will try our best to madingkamutan Diyos as much as possible, no, na amo sad siyang ma-share during Christmas Day sa atong mga homeless nga mga nasa dalan nga mga kaigsuunan. So at least, no, sa ginagmay nga paagi mahimo sad ta nga blessing sa ila. Okay. Niya po nag-auban ka na to si Sir Roderick Guanga. Maing gabi ka ni mo diya, Sir Roderick. Imo sab si Nelly Gabriel. Yan, Maing gabi ka ni mo diya. nananapod si Dr. Maylin Santua of DOH. Uy! So idol kay kinako ni siya, no. One of my inspiration nga mag-talk ka in public, no, sa mga tao kay gwapo kay ni si Dr. Not to mention nga very good doctor. Gwapo sigid kay siya most a very good speaker, no. Lively kaayo pag siya na ang speaker. So idol gid kay nako ni. I think very busy kay ni sila karon, no, kay nagbantay gid sila, no. They're really Siguro one of these days ako na siyang imbitaron sa Yeah, station you yun. can, no, kay Oh.
and abangan yun na siya sa mga tao. Okay, I'll tell you. Unya among hisgutan dito is all about flooding. Flooding of babies. Basta malingaw gyud mo if you will see, and very kay ni si Doc Ellen kanang gan kay buot ba, very dedicated sa iyang pagka-doctor, and Nilabay na ang kape. and siya kanang, basta I'll tell you, we hope that we can have her be a guest sa station one of these days. Maybe we will contact her kay kay marag ra ba karon, medyo tugnaw na ang panahon, so I think Doc Ellen can really expound and explain further how to control nga dili na to palabihan ang atong mga kainit sa lawas tungod sa katugnaw sa panahon, kay magdaghan atong population. Magdaghan? Yes, so I think gwapo gid kay si Doc Ellen kung siya ang mag-guest ani. Ingon si Ian, always tugnaw kay walay makayakap mga ludi. Wapa o wapo, good evening everyone. Good evening Ian. So I think right time na gyud siguro kay makayakap. So just wait, be patient. And ingon si Emmanuel Ramoso, si Teacher Eman, the principal or semester E. Good eves po. Inana na data karon. Ako na bang nibawan sa eves kay lahi. Yeah, it's kanang Doon ay dipikto gamay atong linya karon, okay, nakita na ko diri sa atong monitor. We hope and praying di ni maputol. Okay. Sa mga nagauban ka na to din sa atong tulumanon, may gabi kaninyong tanan, especially sa atong mga maabtikon nga mga frontliners. Ayaw gi ka na silang kalimti. Saludo mi. Oh. Sa DOH, sa kadaghanan sa hospitals, atong mga medical practitioners, sa atong mga nurses, everybody nga nag-care sa atong mga pasyente. And also sa atong mga military men, ang atong mga barangay health workers, tanan-tanan ho take part. Kapulisan. Para lang Kasundaluhan. to prevent the spread of this unseen enemy nato, which is the coronavirus. Ato sang pahinumduman ng atong mga kahigalaan o partner sa kabukiran. Na? Christmas month. Yeah. Ceasefire. Ceasefire muna. Yeah, let's spread love. Oo. No? The essence of Christmas is love, sharing and giving, loving one another. So maybe gi-remind ba kita ni Lord always to always walk with love. So love the unlovable. Nga na, magina. Di ba? So sa ato mga partners usab, sa ato mga kadagatan, mga farmers, mga mangingisda, mayong gabi. Yeah, atong mga seaman. Makaingon mangig ka nga, may mo ng uban nga, kapananaw pa ka na ninyong mga farmers? Ha? Nagkapakutana sa ako, anak, na dapat kuno ang atong show is moabot kuno sa mga kabukiran, sa mga farmers, para sa nga, kung wala kuno sila ilingaw dito, magsigi kuno sila lingkod dito sa daplin sa kanabitaw. Basakan. I think they're also watching because after the show, the following morning, matingala kataas na kaayo ang nag-view. So, tapos na yung mga uban nga natay madawatan ng mga feedback. So, salamat for that. No? Kay, ang ato, ginagmay raman atong show, pero I mean the program, but we will try to reach out. No, and sa kadaghanan, and even gali sa gawas na ay mga messages moabot, no? And just like kaganina, we received something, no? Thank you, Sandy Alms of New York. No, I told her. Salamat kayo. Yeah, I told him, spray sa una. Kay gikan sa gawas, no? Prevention lang for COVID. So, salamat for that package. Salamat, no? I think she was really touched by the time nga we have talked, no? How I about the family. Yeah, about the family. And then nag-message siya sa ako the following morning. Kaya that time that she was watching us, no? She was driving
in the busy street of New York while listening to us. Nakaano iyahang cellphone nga anak ko. May galiw na bangga. New York ba ya? You know, New York is very busy. May siguro nga during our program, mayon sa kuusahay nga mayong adlaw kaninyong Nadia sa New York. Ano? Binisaya pero Yeah. pinakuan gyud lugar diya sa New York, diya sa California. Yeah. No, may mga classmates na ako no in abroad. Salamat sa pagtanaw kay sometimes na nag-ingon ko dili gid mi makatanaw live kay duty sad ba yan. Oh. So, by the way, we are now in YouTube. So, nag-message sa ako nga dili jud ko katanaw bars because I'm fondly called bars no in my high school and elementary days. Dili ko katanaw gyud diretso sa inyo kanang mag-live mo. So, maybe kung pwede na mo YouTube channel. So, you can see us now. No, all OBM programs, no? Naana siya sa YouTube. You can browse that one, you can see that one, no? And you can subscribe Amo sing giimbitar ang uban nga sa YouTube. Naana katong dili makakita na to nga mga higala dito mo tan-aw sa YouTube. Mo subscribe mo, i-click ninyo unya dayon makita din ta didto. Yeah. Oo, di ba? So, salamat for that. Ang pilmiro ra ba natong na-post dito kay sa YouTube kay it's all about sizes? No, it's not. Oh, it's not. Hero. No, we just have started last Monday. Last Monday. Ang atong na-post dito. So, naanata. So, if ever you will not review this one, so mag-late mo og tan-aw, no, you can watch us sa YouTube channel. So, salamat for that. And mag-greet sa kuha kay maragdaghan na pod gisulod. Salamat kayo. Professor Pau Pau Abilia, the soon to be doctor. Salamat for watching us. And of course, my sister hamster, si Miss April, the pretty, sexy Miss April Domingo, si Miss A. And of course, si Micah, no, ang akong clinic assistant before, karon teacher na, si Anyong Jam. No, I miss those time. Jimong. Yeah, si Micah Jimong by that time. Ay, happy birthday dahil sa iyahang partner in life. Iyan na gitong partner in Not life? really. Pag mag-study mo, partner in life manggihapon. Diba? Lagi kay taon na biya sila, di ba? Yeah, chismoso ka. Ha? Chismoso ka. Pero painom They are lumlantang good to each other. lagi. Kay, And Mike, ang palihog ko dyan sa brochure. I want to see something. kay And, dili isa mo issue gyud ko warning sa mga labi na sa atong mga sakop bitawng wa pa but I'm mapahilo happy na. for them. They're in love. Yeah, they're in really love. Pero ingnon gidak ang lalaki ang akong iminsahe. Okay. Ayaw You're gyud so pag tinunto. Ayaw gyud pag tinunto. Kay ubay-ubay na ra ba among persa. I think the boyfriend is I forgot the name. Si Marcelo Yeah. del Pilar. He's a good man. Oh. So ano siya. And I can see that they are both in love. We're happy for them, no? Okay. And also, Hopefully promise are not to be broken. you cannot really avoid. There are promises that are made to be broken. Whether it is intentional or unintentional, no? Nagid na siya. Dili gid ka 100% maka-fulfill, no? Because you are not God. It's only God ang maka-fulfill gid. Malagi, pero Is para to- sa level na to nga mga nias kalibutan, gani katong usa na to Kumot na kayong broad coffee. mo gali mo katong galing usa nga anak-anak pod nato si Ivan ni wag yung ko maulaw pag issue sa akong warning. Yeah, and she was laughing. Wag yung ko maawaw. Message siya, grabe kasi Daddy Mio. So hopefully you will met him. Now, yeah, Ivan, the pretty one of our pretty anak-anak. No? And we're happy for her kay nakakita na gid siya. She is one of the example that it's good to be patient. Ha? Yeah. And she's praying for that. So karon okay. nakita na gyud, no. Nagulat gyud siya sa una because we know that what was the history. No, it's not, no, ang giagian biya ni Ivan is not really that
it was not really easy. No, because the boyfriend before kalit lang pud baya gibiya sa atong kalibutan. So but then she keep on praying, no. It took her how many years baya pod. So she's one of the best example. Almost 10 years. Yeah, one of the best example nga nag-work yun si Lord sa iyang life, and then time really giabot yun the best time for her. Hopefully, no, mao na gid ni siya. Keep on praying, and ano na siya. She found her love now. Oh, mas mayo. After those, di man good siya na broken-hearted, no? Medyo losing a loved one lang, Lord. Kay Losing a una man loved gibiya one. sa atong kalibutan. Dili gid siya broken-hearted. It's not really broken-hearted, kay wala man siya na-hurt nga gipasakitan siya. It happens lang nga ni una lang og biya sa atong kalibutan. Ni bakasyon. Unexpected sa pagyud nga panghitabo, no? They were student pagid ato nga time. So we're talking about her. Sorry, anak. Okay. Yeah, we'll just may make gabi you an sab example. ngadto diha kay Sir Manuel Samson. May gabi kanimo diha, sir. Emo sab nakita na po nako diri si Ian Gonzales, nakaposing pagyud. Yeah. And also, mayong gabi, Eve. Salamat sa akong student before, now a public school teacher. Very proud of him. No? Si Ryan Lactao. And I think he was one of my best RCY president. So, maragi continue pa pud niya karon. Okay. Sa matag kinabuhi sa usa ka tawo, sa matag kinabuhi sa usa ka tawo, aduna man gyud mo'y mga kanang kasinatian sa matag tuig. Aduna mo'y gihatag nga kanang gipreparar o wala gipreparar nga pahinungod ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi, ilabi na gayud sa inyong kanang yung gipangga pag-ayo, di ba? Unya ra ba sa kana bitong inyong gipanghatag sa matag tuig, kinahanglan di gina ninyo limtan. Pero sa mga tao, sa mga lalaki nga aduna gyoy kapas nga kana bang mahinumdum gud siya permi sa iyang pagpangga ngadto sa iyang pinalangga, pag-abot na sa usa ka tuig, kinahanglan pag-abot sa sunod nga tuig, iya kining dugangan. Dugangan ang iyang gihatag nga pagtagad ngadto sa usa ka binuhat. So, Di ba? ang wala lugar nimo nabuhat nga gusto nimo buhaton before the year will end is your time. Yeah. So, kulang ang time nga imong gihatag sa imong mga minahal. In what sense nga nagkulang ang imong time? Ha? Basin, malay mo. Tungod sa kabisi nimo sa imong trabaho, ang imong hunahuna is naaragyod sa inyong panginabuhi. Tungod kay, muabot mo ang panahon nga ang imong kabalaka, labi na gyud sa kada nagyong nagminyo na ha. Kada nagyong nana sa ilang pagpaningkamot nga mopalambo ang ilang kinabuhi. Bisag yun sa pagpalambo anang matag tuiga apan naagid gyapon sila sa kalisod. Pero mao punay angayan nga batunan sa matag usa ka tawo nga ayaw gyud lantawa, ayaw kabuta ang dili nimo pwede maabot. Yeah, because there are things in life, there are situations in life that no matter whatever you will do to reach that, to achieve that, but kung dili gyud na siya ihatag ni Lord, dili gyud na, ma-frustrate ka lang. Okay, malay mo sa butang nga gusto nimo makabot mo dito'y makapapukan kanimo. Sometimes we don't realize right there and then. So magmahay ta because sometimes we tell ourselves or even may storyata sa Ginoo na kabalo ka nga it is very important, no. I have to do this. I have to give this, no. Kay mo ni siya ang akong tan-aw nga makapalipay sa akong mga minahal sa kinabuhi. And yet, wala na gihatag ni Lord sa imuha. So, grabe nga frustrations nga mo abot sa imuha. Pero sa ako, But, back to our topic tonight. If you are given a chance, if you will be given a chance, no, unsa man,
ang dapat nimo buhaton before. Kung tagaan lang gyud ka og chance before ma-ending nga tuig. Before? Before this 2020 will end, no? Very challenging kay atong tuig karon, no? Simple na kayo. Na-shock tanan tao because no, it's pandemic, it's worldwide. Nga halos tanan nag-lockdown, halos tanan nag-quarantine, and we didn't experience this before. It's only up to this time lang gyud ta nga naka-experience aning mga quarantine ang inani ka klase nga sakit, no? So nga grabe gyud, grabe ang transmission, grabe ang contamination kung wala jud kay mga prevention. So then tapos medyo naapatay mga, di ba, we have learned also na atay mga nangabot sa atong page, no, sa OBM, na yung mga nag-message nga they're really sad because they cannot spend Christmas with their family, especially those members of their family nga tuwa nagpuyo sa layo. So supposedly Di sila kauli. Christmas time and New Year's, no, New Year is ano man ta na siya, family gatherings, but we are not allowed, especially pag daghan na gyud kaayo kay we don't know kung career ba ang usa og virus or not, di ba? Then kita dili man Mo mong gidunta na ang gibutang balaod sa IATF nga wala gyud mga gatherings unta nga mahitabo. Kay wa biya ta kay balo kinsay na ay carrier diha. Pero sometimes that law wala siya ngipon. Wala ngipon. Yeah. Apangag. Because daghan ang wala nagtuman. Mao And po. then you can only see nung Ulahin na din ang tanan. daghan na din. It found out din nga na ay nag-positive, aya na dayon. So, I know nga the job of those, dili sayon baya mag-contact tracing. Then, pero prevention lang yun po unta, no? So, that is why some of the members, no, sa inyong family dili makauli. So, if you are given a chance, unsa imong buhaton para sa ila, nga before kani nga year, para at least wala kay regret nga wala nimo nabuhat pagkahuman sa 2020, if ever lang you are given a chance. Kung If ever lang, let's say if ever lang kay atong gibutang, if ever lang gyud siya, what will you do walay makauli. to your loved ones? If ever lang, whatever it is, no, Ako siyang pangitaon. I mean, dili nga ingon nga hindi makauli. Let's say, for example, not those members of the family or the loved ones that who are far from you. Let's say the members of your family who are near to you. You are living in one roof, Yeah. or a friend, no nga. Gusto ka, because friends are considered as members of your family. No? There are friends that are like family. So, unsay mong if ever you are given a chance, unsay imong gusto buhaton para sa ilaha before gyud mag-end ang 2020. If ever lang, para at least wala kay regrets after nga wala gyud nako nabuhat. Sa several end of the days sa usa ka tuig, akong buhaton kinahanglan magmalipayon gid sila uban ako. So what will you do? You are not allowed man to, I mean, the immediate members of your family. Lagi Yeah. kung unsay ako mga pagkulang pakabot sa kada lagi og nakay ipalit. Basta gali, Pagkaon. if given a chance. Kung na ako ikapalit, dili man mo pwede mo adto sa mga malls. Ako paliton dito sa malls ug akong idala diya sa Panimalay. So more on material things. More on material things. Kini karon kay kita tanan na sakripisyo pag-ayo. Kita tanan halos kana bang although dunay gamay nga pagtulunan ni siya. Dunay gamay nga pagtulunan kay sa pipila na ka mga katuigan, dunay mga pamilya nga nagkabulag-bulag. Magkita lang silang Panimalay, inig pangatulog. Tungod kay halos tanan membro sa pamilya busy. Halos tanan membro sa pamilya doon na lain-lain nga giagtuan, doon na lain nga gitrabaho. Unya, magkita lang sila kung panahon sa gabi. Kung sila nagapahulay na silang tagsa-tagsa kapanimalay, kanaunta nga mga butang ang ayan na siyang usbon pagbalik. Kana bang usbon siya? Nga unta bisan pa man ug unsa mo kabisi,
ang inyong komunikasyon sa matag usa ayaw gyud wala ana. So we have a good means of communication at this time naman. At this time. Kay naa na may mga cellphones. You can even have a video call, di ba? Kung di ka gusto Siguro kung anaa sa iyang kasing-kasing. Yeah. Oh. Yeah, because if you really care for somebody, you always find time. Pareha ba tong nag-text nimo nga kuan kanang wala ko'y load? Kay nangayo og load. Oh. Yeah, kay nangayo og load. Oh, nag-message di ay. Ang message. Oo. Nga wala ko'y load. Oo. Nagpadungog-dungog dito nga magpa-load. Ikaw naka-load. Oo. Ang labas, Ikaw nag-load. imbis ako to'y nagpadumdum nga wala ko'y load. Ako ninoy naka-load. To my cellphone. Nag-ano na siya. Wala gimo. Wala pa. Oo. Matod pa ni Mona Lisa Balihos Ipanes, matod pa niya, akong gusto buhaton kay i-forgive nako ang naghatag og kasakit nako. Yeah, that's a good, that's a good thing to do. A good gesture to do. Salute ko sa inyo, Mona Lisa. Oh. I know it's not easy because she had hurt you so much. No, based sa iyang mga gipang post ug sa iyang gipang share. Oh. No, I will not judge you, but I'll tell you that's the best thing you will do. No, extend forgiveness to those nga who have done you wrong, especially katong naka-hurt sa imo. I know it's not easy. It is not really easy nga makapasaylo ka, no, nga hapit makaguba sa imong dugan. Okay, grabe. Grabe kaya. Oh, hapit pero makaguba sa saludo imong ko dugan. sa imo kay mao ginaingon ni Lord, and I know if you will do it, kabalo gyud ko unsaon ka pag-bless ni Lord. Bitaw, may As in, danon gyud po ng usa ka grabe, tawo yun na nga. ang blessing. May danon gyud ang usa ka tawo nga mohatag og pasaylo. Oo. Labi nagbuhaton na pug utro, buhaton na pug Na. utro, buhaton. Pasaylo. Yeah, kung, Okay na? as much as possible, tao lang pod ka sumhan sa kasigig pasaylo then you still Okay, yeah. okay. No, Di nyo man nahuman ng mga tuig. no, it's not. Dili Huh? man pod ta Ginoo nga kana very patient, very lenient yun. Nga Okay. balag sige nimong abuhaton but always gid na siya. Pero remember, no, maski nga gipasaylo ka sa Ginoo but Salamat sa brown i-remind coffee. yung kaniya permi. Oh. Nga para dili na unta nimo utruhon pa. Manginom kita sa kape. Yeah. Yeah, nako. Okay? Okay, so mag-greet sa ako. So, salamat no. Salamat kayo. Nag-watch akong cousin-in-law, si Linda, si Rosalinda, si Minnie. So, salamat. Asa man na sila karon? Wife ni, sa taas ni sila, sa Uptown. Uptown area. Yeah, Uptown. Okay. Siyang town, sige hatod every time na yung mga padala nga para sa, Christmas ba yun? dili mo tabang sa una Oh, sa okay. medical mission, no? Salamat kaayo, Lyndon. Very loving kaayo ni sila sa iyang husband sa akong cousin, si Smile, no? Oh. And si Smile is, I think, nagsakay pa man siguro siya barko, no? He's a seaman. Oh. And also si John Boots, the pharmacist. A very loving husband. Salamat John sa Boots. pagtanaw. Yeah. Amo ni siyang high school alumnus. Okay. Very proud of them nga. I mean, him nga successful nga pharmacist. Kung ikaw lugar kani nga tuig sa 2020 gibati mo gyud ang kasakit. Yeah, I have Oh. a lot. Gibati nimo ang pagmahay kay unta karon tuiga is kada bang tan-aw nimo nga makakita ka na gyud og ipuli ngadto kaniya. Ana. Unya dayon kana story sa kanang gipambiyaan. Ga, uy hapit naman lang mahuman ang 2020. Wala man yug koy na ipuli. Oh, Diba I have said a few minutes ago hulat. that Hulat na be sad. patient. It pays to be patient. No? And I think Ivan is one of the best example. No? Siya gid ang best nga maghatag sa iyang testimony. And to think she's very pretty. Pero lahi sad ang uban, labi na gyud katong gibati gyud og kasakit kay itinuntuhan, gibulagan, gi And always remember, dili raman pud ikaw. No? Dili ra pud ikaw ang nagbati ana. oh. So, don't lose your hope kay
time will come, no? Magstorya na sad ta about patience, no? Oo. Hulat lang. No, I know the process is not really that good. It's sometimes the process is sometimes very painful to the extent nga ang uban kung wala nagali sila mapaingnan mo na ang uban karon taas kaayo ang suicidal rate, no? Oh. Pero as much as possible, always think dili lang yun ikaw, daghan mo, and try to see somebody nga nakasurvive sad baya sila. I know you will tell me nga it's easy for you to say that, but it's the hard thing to do. But just try. And don't stop praying. And find somebody nga ma-open na sa imo. And if you are that somebody, even if you will not answer, if you will not give advice, your presence is already big enough, no, para makatabang sa tao nga nag-undergo og depression, heartbreaks, heartaches, broken heart, whatever it is, no? Dili lang sa relasyon o sa uban nga mga problema. Ang importante is ma-release lang yun nimo ang imuhang gibati. Yeah. Kay And if- kato bitong Nobyembre 30 na ako ni usa ka tawo nga di gid sa plaza. Yeah, na-news na siya. Oh, di gid sa plaza. Nya tungod kay curfew, wala Bigaw na kaayo. bigaw na kaayo. Siya na lang usag yun dito. Giabot man gid siyang hunahuna tungod kay wa siya nasumbungan, walay na istoryahan. Iya taong gikutlo iyang kinabuhi. Yeah. Sometimes manggod, no, kita tao lang pud ta nga gapaminaw sa nag-confide sa ato. Sometimes we feel like di ta ganahan maminaw ba? We feel boring kayo, especially pag balik-balik, but you know what, the thing nga naminaw Sama sa ka, sumo man na. so diba? That thing, ang imong presensya, it's already, it really, dako kay na siya nga deal sa usa ka tao nga nag-undergo og Depression. kasakit sa ihang Kasakit. kasing-kasing, Oo. no? So, ato na lang huna-unaon nga, ang imong presensya is a blessing. And remember, pag mahimo ka nga blessing, kapila pud ka i-bless ni Lord sa imong life. So, di ba? So, ang ato na lang siguro huna-unaon nga, pagpasensya na lang tanga to listen, no? Because we do not know if what happened next if we do not listen to somebody. Mo nang resulta magtaas na gid ang mga suicidal tendencies na dayon because nobody heard them. Nobody listened to them. Daw bigina may uban nga. Ano magproblema man ko ana sa ilang Yeah. problema? Mo Nga pod na. ga problema man sa ko sa That kong is problema. why gani nga we just have to listen. Kung unsa manggali imong dapat i-istorya nga medyo negative, no, just keep it to yourself na lang. Ayaw dugangi ang gibati sa tao. No? Siguro pwede ka i-approach approach back siguro kanang mga positive, no, nga mga storya. No, or just being there. Just listen. Oo. Enough na gid ka na maminaw lang ka. Because at this time, man God, before it's good kay we can hug, we can touch, no, we can pero karon naman God, dili at top of the shoulder, lisod naman God because of the COVID, no? Kay marag direct contact man God na. So pero ang imong pagpaminaw bahalag distansya ta 1 to 2 meters away. Naka-mask, naka-face shield. Oo. Ang importante na ka, naminaw ka, na-release nimo kung unsa ang baggage, unsa ang kabugaton sa imuhang kasing-kasing nga gidala-dala. Kung pananglitan, nakita nimo ang usa ka tawo, makita mo gid nimo ang Yeah. kanang tawo nga nag-uol pag-ayo, di ba? Ma-identify nimo kung siya do na bay gibati nga kagulanan pag-ayo. Unsay imong gamiton? Dili nimo kaila ang tawo nga nakita nimo sa usa ka lugar. Naglingkod nga daw masub-anon kayo. Unsaon nimo pagduol? Just give your best smile. Best smile. Yeah, that's the first Daw thing bi I kay do. naka-face mask man ka. Your eyes will send messages, di ba? I think the eyes will communicate. The eyes will communicate. Yeah. So ingana na lang gid lugar. Just give your best smile. And there was a time I remember when I wore a t-shirt with something like Bible verse. No, I forgot katong nabasa na ako yung nga t-shirt, and
somebody approached me at the mall and iya kong giignan. Tsada kay mong message sa imong t-shirt, ma'am. So marag, it brightens up my day. And I did not know that somebody. O kaila. Wala ko kaila. Di basa lang niya, tingala kong taon-taon, something anak ba, wala lang po. And then, giignan lang gid ko niya because he read my t-shirt, that sa print sa t-shirt. And sometimes, God, we do not know God answers, no? Sometimes makita nato sa uban na ay mga mabasahan lang nimo. Waka kabalo na mauna day to answer sa Ginoo sa imo nga. Muna to ang makahatag sa imong inspiration. Oh. So, just be there for that somebody. Kanang yung galisod na og sometimes manggod pud no, especially at this time nga dili nato sila mastorya personally, na uban mag-chat sa atoa din atong gina-ignore. Kay busy kaayo. Sometimes even the members of our family malimtan nato pero gisin nato. No? And we do not know kung unsa kaimportante dito sa iadtong panahon na because he or she is deciding something sa ihang future o sa iyang buhaton sa iyang kinabuhi. And nanginahanglan siya og somebody to talk with. Oh, sama tong na iniagi sa imo nga ningon lang siya. Hi ma'am. Anak, pero gusto na yung tato siya making istorya pero namang kung kayo mga bisita na. Yeah. No, that was not really nagregret ko pero nanghinayang ko. Because I used to talk to him. Nanghihinayang. I used to talk to him and I know what underwent with the family. So, wala ko kabalo. Then it happens pagkakadlaon. I just received the news early in the morning. So, it made me so sad. No? And I do not want that to happen. So, I cannot just blame myself also nga wala ko nakigistorya sa iya that afternoon before because I did not know that was the last goodbye. So, pag sayang pagbabay-babay sa door, I can still remember, nag-signal ko sa iya nga, just wait, kay naako'y napukoy gipang istorya. But, wala na siguro siya nakahulat. And he went home and, mga na to ang nahitabo. So, nanghinayang ko, but as much as possible, I'm trying my best to be with somebody nga maski akong presensya lang makita, that would be enough. Though sometimes ikaw sad me or you yourself manginahanglan sad kang somebody to listen to you, to understand you, no? Pero I think more man po na siya ang atong life. Ingunana mo gid siguro. Yeah. Pero mas mayo na lang yun kung gusto gamay nga istorya, gamay nga pahinumdom. Manang sometimes, kung naagali mag-message sa inyo, not just as PM sa inyo, na may uban nga i-share lang, you can send that, pwede rin na siya. Pero pag istorya na yun ang isend sa imo nga, something you can really sense, nga, ma-sense yun mo nga, something is not good, something is not really right, based sa iyahang try to communicate, no? Try to let that somebody to open up paski sa messages lang, no? Kay at least sa imong pag-message sa iya maramang good og magaan-gaan ang imong gibati, no? Ma-release lang gyud na siya nga kabug-aton sa iya nga iyang gidala-dala. Kay kaganina dunay amigo nako nga sakop sa media. Nakita nako ang iyang post. Grabe ang pagmahay. Motong akong gidali og message. Kay nakita man ako nga naka-online pa siya. Naka-green bitaw na, green. Yeah. Oh, ako na siyang message. Gingnan ako siyang may istorya mo ba ko or mag-message ra ko? Ala. Itubag siya. Ang iyang pagmahay di ay is all about sa iyang boss. Nga bisan pandemic, grabe kuno kayo ang pressure nga hatag ngadto sa iya. Nga mura ginabasol siya kay ang ilang sibiyahan is medyo katakilid pa kayo. Pero dapat
take into consideration nga although it's pandemic and dili rabi pud sila ang Mao. station no. Stiff man gid ang competition especially even guys ato dagan na kay nag-atbang di ba but we don't mind it no as long as kung ganahan mo tanaw sa mo watch us bear with us for almost half an hour 1.5 hour depende raman na sa inyo it's your choice kung asa ka di ba and pasalamat lang ta because we're given a chance we're given a time to talk magchika-chika ta diri mag-discuss things about this and that. So at least no naapod ta we're happy and it's a blessing for us no we considered it as a blessing na magdaghan mag-message sa ato salamat kay sa inyong gistoryahan medyo na inspired ko na touch ko no mo na siya among gi-considered na maski ginagmay nga paagi no nakatouch ka og usa ka kinabuhi no and you do not kanang wala man tanag namugo sa uban so dapat ato lang supod sigurong hunaon nga inana nga daghan karon very stiff ang competition. Motong kabalo ka siya kung kuan sa iya. Ingko ako siyang gi-message nga siguro i-ignore ang iyang pangasaba sa imo. Yes. Kaya wa siya kasabot sa imong sitwasyon. Ikaw pod, asiya pod, medyo naapikan po na kay ginadukdok ang ulo ana sa boss tagiya sa istasyonan. Oh. Motong ningon siya nga siguro mangita siguro kuglain nga sibiyahan ana. Kung dili ko something na word niya nga ako siyang giingnan din dito pagbalos. Kung gusto ka nga mura inog gi-challenge na ko siya. Ina na ko siya. Kung gusto ka nga daghan masuko nimo, kami nga mga amigo nimo masuko gyud kung mao na ang imong desisyon. Ana. Motoningon siya nga unsa man paminawon pa nako na siya kay kada kuno adto niya dito sa ilang opisina hala kasaba dukdok kasaba motong ging ko nga ayaw na lang na paminawa total hunahunaan na lang na nga programa gyapon na siya sa radyo. Yeah, we cannot also blame him kung inana sad siya no siguro pressured sad siya sa iyang family. It's not easy ba daghan ba pud karon na wad ano daghan oh. And the businesses are declining, some establishment are closing. A lot of media people is losing their job because of the new trend the social media. So wala na tong mga katong mga old ways na gid no nga mga nga gitawag na tong traditional media. Oh. So nakalingkod gay ko diri nga di ko. Oh. Yeah, actually more on podcast na gid siya, di ba? Pero ang atong aim lang mon po dere is ano lang mahimo ta nga avenue in which you can listen, you can relate sa atong istoryahan topic that we discuss. We're not perfect, no? But in the coming days, we're trying kung natay topic, natay marag matawagan, ma-zoom, or unsa nga mga pamaagi nga atong makuhaan pod sila sa ilang point of view sa atong mga gipang diskasan. So that in some way or the other, makatabang pod ta, ma-enlighten pod mo, no? Kay kabalumi nga sa among discussion, sa atong discussion, kulang gid siya. Kulang, oh. Ginagmay ra pod ni ang ato pod nga discussion. Pero nahimuot pug ko. Sa karon nga medyo apiki kayo ang sistema sa komunikasyon pamaagi sa kana bitong sa media, pagpakabuhi sa media. Kay when I start ani nga style for the past 2 years, sa klaro lang yun. Duha na ta ka tuig ani nga kumbati. Unsay nahitabo sa nang hinaway sa dihang gitukod ko di. Ayan, o lagi. Pero makaingon ko ba nga ang Ginoo giday kahibalo gyapon mo plastar. Yeah, that's how God works. Kay gibaliwala malanto nako ilang mga pag-criticize, nakatawaan pa ka. Gikatawaan pa ko pastilan. Yeah, but para mas i-bless ka, don't curse him. Do not wala. Ipasalamatan ako sila. Just express your blessing sa ilaha, no? Anyway, si Lord naman po pagpahiluna tanan. No, salamat sa mga tao na gihimo na instrument ni Lord na up to this time we still continue to broadcast.
No, salamat. And hopefully by the next several years, napata, kung bati pagyapunta sa late night. Marag kaundangon na. Diya po nagaubad ka na to si Jackie Lo Mabilin Aguilar o si July Evening. Oh. Miss Jules. Oh. Kumusta, Miss Jules? Oh. Diya nagaubad ka na to karong gabi na. Yeah, and also, nagtanaw sa dang akong classmate sa high school. No, si Annabelle Ani Pokita. Kumusta, Bing? Yeah. I think, no, sorry kayo. Westbound? Yeah, nani siya ay astul sa westbound. No, dito may panguha og mga fruits and vegetables sa ila sa una. Ay, Diyos. Yeah, very fresh. Ay na lang yung adtog westbound kay basig mabiktima na po sila. Gid nako ni sila nga mauban no sa mga pero dili gid pwede pa karon because of the pandemic, and so hopefully no naapod mi ang actually nami na sila giatinan last week no sa nga wake sa husband sa among batchmate sa among classmate pod condolence kay no na pag wala jud ko naka-join. Yeah, limited ra man good pod ang moadto for this. Dili pwede daghan. Dili pwede daghan. So kita na ko ilang picture nagtapok-tapok. I miss the batch but dili pa gid pwede. Maayong gabi sabdiay ngadto diya ni Gipoy G Falls. Maayong gabi kanimo. Kumusta man? Kumbati pagyapon. Sa atang mga kining atong tulumanon natod gini sa Maintingwa sa Axert, Mindanao, sa si Palco og Juancia Enterprises. Wala ang kampsawi. Oh, nahilom ang kampsawi. Lagi, Talagang sawing-sawi sila ngayon. marag serious kay sila. Oo. Marag serious siguro kay sila na minaw. Siguro ilang yun na ba nga? Sa ba di kay nakulang nako karong tuiga ba? Yeah. Oh. No, siguro no. We will have to to ponder whatever. Unsay nakulang nato nga dapat buhaton nato no if no given a chance lang gyud. Nga atong buhaton kay marag I think marag pila na lang ka weeks no. And the year is almost over. Pizza karon? It's December 2. Oy, 23 days before Christmas. Before Christmas, no? So, dili lang material things lang siguro nga atong ipaliton or Ang imong pagtagad. pagtagad. Yun, no? Yeah, that's true. And your time, of Oo. course. Katubitong inigmulakaw siya nga mukis na lang sa agtang. Kaya naka-face mask. Yeah, anyway, no, ang importante, ako siguro, if you will ask me if I'm given a chance, I don't know, kamo manggid ang maka-judge, but kulang ang akong time, not just for my family, but sa mga friends siguro, sa mga, those people who try to reach out for me. Oh. No, sometimes kabalo ka makonsensya ba ako nga isin lang nako. So, muna akong Amo ka na lagi. Yeah, sometimes mo sa imong daghan kag buhaton, being a mother, Tanaw being na a lang nimo. wife, being a nurse and everything, no. Sa imong one. Sometimes isin na lang gyud nimo din. Ang imong na I will reply later. Humanon ko sa Limta na dayon. yun din. Tungod sa ka-busy sometimes dili na gyud nimo ma-replyan. So that's why I emphasize gyud time. No, buhata nga naa kay panahon no para sa imuhang mga loved ones, sa imong mga friends sa kahigala. Even gali those people nga dili nimo siya close but really trying to reach out sa imuha, no. I experienced that. Matingala lang ka dili man mi close ani nag-message lang, ma'am, something like this and like that, no. So it's one thing na I really want to do, no, that I can give, no, unta most of my time sa mga tao na gusto sa akong oras. Anyway, to listen. Nga, tagaan ko ni Lord of kana bitang patience and understanding to listen. Sometimes, annoying ba pod maminaw? Especially those people nga mga balik-balik and self-centered kayo. Pero sometimes naon na lang pod nato nga what if I will not listen to this somebody? What if na may tabo ani because we do not know what will happen next? So, ang tendency din, makonsensya ka na. Oh. So,
Pero matod pa ni Ian Gonzalez, less talk, less mistake po mga lodi. Kaya silent mode. Yeah. Oh. You're in silent mode. Bimboy is not online. Yeah, Nagkulang ka ang kampsawi. kulang. And Si also- Aaron Chap, wala pa pod. Yeah, very busy siguro si Ari. Si Miriam, wala pa pod. Oo. Siguro later na sila mananood. Anyway, we have already our YouTube channel, so Oo. you can watch us there. Makita gyapon nila. Yeah. That's that. Ang atong tak na alas 10:55 na sa kagabion. Kiningaton tulumanon hatod gini sa may tinguha sa Axert, Mindanao si Palco og Unsa Enterprises. Dobi og ang usa ka tawo karon tuiga sige siyag biyahe. Sige siyag biyahe kay siguro part sa iyang trabaho. Do you still have to practice the same on the coming years? Or unsaon ka na? So, Kung pananglitan ng iyang trabaho isige biyahe. depende man. You have to decide for that. Kay kung more gyud iyahang work, alangan naman, siguro time will come nga mag-retire siya. No, stable na. Stable na ang finances, stable na ang sitwasyon, tanan-tanan. So, pwede na siya mag-retire and spend time. But remember, no, life's too short. So, and you do not know what will happen next. In the next hours, in the next, no, gid ka kabaloy. Mo Only na God usa knows. sa kahadlukan. So, siguro sa sige nimo og travel, siguro find time to spend it with your loved ones. Despite nga sige ka og travel, naman gyud siguro kay panahon nga mag-spend alang wala kay leave. Oh, imposible naman, di ba? Mga holidays. So, siguro you have to spend that sa imuhang mga loved ones, no? Find time. Do not focus more on your job, on your work, on your career. Kay time will come, magbasol unya ka. No, regrets na bagyo na permi sa ulahi. So, Ulahi ang pagbasol. Yes. lisod siya. So siguro we need to find time. Do something nga in which nga dili nimo basulan at the end. Okay. Naman po ito nag-ingon lagi nako nga abibitaw nimo ang imong paningkamot sa matag adlaw, sa matag simana, ngadto sa bulan, nga halos wala kay time sa imong pamilya, mosumbalik ka na kanimo. Yes. Oh. Nadi nag-ingon ako ni singilan, di pa ka mo asinso ka pa ni anak, siya dili. Di bayo. Yeah. Kay mawala man kuno ang, nagyo kuno mawala sa imong kaugalingon. Ang pagtagad sa imong asawa, sa imong Yes, makulangan mga anak, gid siya. makulangan. Unya, kabalo ka kung unsay gimubalik sa imong kabisi, ang imong health. Yeah, not to mention your Oh. health, but ang attachment nimo sa imuhang family, no, kulang gid siya, makulangan. Kay nag-need gid sila og attention, nag-need sila sa imuhang time to spend with them. So that is why gani, di ba, as naiuban mga tao they choose to be single while they are still enjoying their career. They are at the peak of their career. Kay ang ilang huna-huna kay useless lang gihapon, no. If they are committed na, magbulag lang gihapon because I can't find time. I can't spend time with my loved one at this time because I'm still enjoying My career. my career, no. Kay binagnaagi ka sa top, na sa peak sa imong career. So lisod, no? Just like di ba, you can't serve two masters at the same time. So mana siya nga ang uban stay single at up to this time. Ay. Mana sila, na mga tao nga di choose to be single kaya nag-enjoy sila sa ilang life now being single and with a good career that they have. Pero, kana bitong being single,
Mabot yung panahon nga, labi na kung naanak ka sa SR. Moingong gidin ka nga, may pa man siguro kung nagminyo ko sa una. Mo lagi na Doon siya, uban no? nga na. If given a chance nga maminyo ka, Oh. kay maski unsaon nimo gusto ka magminyo, og walay mo abot pa, kinsa may imong minyuan. Kung may pa to nagminyo ko sa una, kay wala ang tako na single karon. What Oh. if choosy kay ka? Unsaon nimo pagminyo kung choosy kay ka? What if namang gali mo abot sa imo? Sala na niya. Dili na niya sala because you can dili man nimo pwede tudluan ang imong heart kung kinsa imong higugmaon. Oh. So what if giabot na ay tao giabot pero wala pug ka nahigugma, maski gamay na lang nga spark or pinitik sa imong heart, wala gyud. So Pero alangan yun sa naman, pagsiguro nimo. you know the feeling inside, no, di ba? So alangan naman, then you will see nga kung magpadayon ko, if ako ni siyang patulan, ako ni siyang higugma, makigrelasyon ko ani and wala gid ko'y feeling sa iya maski gamay, so miserable ra gihapon. Unsa imong purpose, just for sex? No, it's not. Dili lang inana Companionship. lang. Companionship. Kinahanglan man good ang companionship na apog kay feelings good. Naglisod man po na magpuyog mo niya, di mo magkasinabot. Sige lang mag-away. Okay ra lugar. Pag abot ni mong katigulang, aya ka na din mangita. Kaya nangita ka na sa companionship. Kana pod kung tagaan ka ni Lord. Sa imong kana dito I think being old or being matured or being young, dili man na siya mag-matter if you are in love. Kung naabot gyud ang the right one for you, bahala pag unsa imong Bisag gayuko-yuko na. pila imong edad. Oy, there are nag-met sila, tigulang na sila because they're both widow. Yeah. Aya pa sila din marag true love. Anti mo na siya ginatawag nga companionship na for the sake of companionship, but they love each other. Maski tigulang na sila. Jesus Maria. Because no good na ang ilang destiny nga they are going to meet at the age of 70s and 80s. So who are you to question that? Oh. Pero dahil, kuan, niya'y minsahe si Ian na pagahuman ko no sa 2020. After 2020. Oh. Ang iya ko no is, basta ang akong buhaton bago matapos ang taon, ay ipatulfo ko na ang ayaw magbayad ng utang. Na ilang dekada nang wala dyan magbayad. Do it. But remember Ian, no, there's I think no kung need gid to niya nga time, maguna siya na verse. Are you defending those who No, did not pay? really, no. If you have the capacity to pay it, no. Pero kung kung nakita po nimo nga medyo naglisod gyud, no, siguro taas-taasan pa nato atong pagsabot ug pasensya sa mga nakautang. Kita lagad po tag-utang. No, but at least lang kung nakita nato nga lisod kay ilang sitwasyon, siguro ato na lang naon nga at that time nga ato silang natabangan, we lend money to them, no, nga gihimo ka nga instrumento nga makatabang sa ilahang kalisod. Pero si Mona Lisa lahi ang iya. Matod pa niya iyang gi-address kadto kang Ian, matod pa niya ipinaskuhan na lang nato na sir. Mayaman ka pa naman. Yeah. Oh. No, you are really blessed, Ian, no? I know you have a very nice car, a very nice condo, very beautiful, and a very nice job or career, no? The only lacking is his wife, a partner, lifetime partner. But I know no kung I know he's kind-hearted, no? I-bless ra gyud ni siya ni Lord og i-grant ra gyud ang iyang desire sa iyang heart, no, to have that somebody nga iyang must spend for the rest of his life. And thank you for watching, Nika Carmel Hamiro. Nika, salamat kayo. And the Tupperware still there sa clinic. With the best pancit in town. Kuyon Very man siya og imong yummy. iuli ng Tupperware. Nga naman padugang. Kaya mingon na po din ka nga, ningon ra ba gid si Lito nga wa siya nakakaon. Ay, everybody nakakaon na to. Very yummy.
Kamu Very man. delicious. Ooh! Kamu man. Don't say that. So, salamat Mika for that very yummy pansit na. Yan po nagauman ka na On to my si Sir Ricardo Rick Diaz. Sir Rick, mayong gabi kanimo dia. Siguro nga itong mga ka-online karon naghinuktok sila tanan ba? Ano? They're sleepy kay bugnaw kayo ang panahon. Naghinuktok sila kay unsa kay nakulang nako sa 2020 ba? Ana. Nagkuan lugar sila, nagponder. Oh. Naghuna-huna pag-ayo. Gina-review nila sa bulan sa Enero, bulan sa Pebrero, Marso, gisugod na si COVID. Daghan wala na buhat, no? Oh. But naputay na nga buhat, namang po'y advantage si COVID kay intact ang family na akay nabuhat sa imong family nga wala nimo nabuhat before because dili siya wala kay panahon kay busy kay ka, you are not always in the house. So karon kay especially that time nga nag-quarantine, so intact gyud tanan. But nasad siguro kay wala nabuhat because wala nimo na provide ang what you have provided them before. Because of siguro kulang ang income Wala na. lisod na kaayo ang panahon. Balag saging basta kay labing na dayon. So daghan kag nakay mga obligasyon nimo sa imong wife, obligasyon nimo sa imong mga anak, no? Obligasyon sa imong wife being husband or obligasyon nimo sa imong mga anak being a father. So nasiguro siya kulang. No, Pagkamang-kamang. Or the wife, sad no, vice versa. And even ikaw sad nga anak, nasiguro kay pagkulang pod sa imuhang ginikanan. Or sa imong pag-eskwela, na kay nagkulang kay lax kay karon nga time kay it's online. Modular. So, Si mama bitog si papa mo answer. yeah. So, siguro no, those students nga, ang ilahang mga loved ones mo yung nag-answer, no? Maybe the best thing you will do siguro na imog yung buhaton before the year ends, no? Kay mingon man po ng mga inahan nga, agoy, di tigidi-gidi pa kaulawan ng atong anak. Bahalang dili siya mo answer ani. Kita na, alidoy, kita mag-answer ani, doy. Gingnon na din niya yung bana. Siguro magpasalamat mo and maybe sa inyong mga teachers, no? Before this year end, you will say thank you to your teachers nga nagsakripisyo para sa inyong mga modules, sa inyong trying to reach out maski sa lisod nga panahon nga madtugid sa inyo or mag-deliver sa modules or tanan, di ba? I think taghan-tag dapat buhaton if sometimes, di ba, if only I have given a chance, no nga, mabuhat na ako ni buhaton gyud unta na ako. Karong panahon na. So, while you still have time to do it, no, kung makaya, do it now. Kay kung wala bitaw mag-COVID, dili ko makakonsentrate sa akong pag-aplantito. Yeah, I can attest to that, no. And also, Dagan na ba kay bulak? Dagan na po kayo sili. ako kay I realize, no, those siguro if it is not COVID, dili siguro ko ma-close kaayo sa akong mga students before. Because kung ano man good, busy sila with their own classes, no? And I know nga sometimes mo drop by sila sa clinic, no? Especially now na I'm not teaching. So karon man good guys na ay mga GC nga dito magpagawa sa gibati and I'm happy na they are sharing kung unsa ilang mga gipangbati regarding the new normal. So at least no I know naagihapon mi attachment, naagihapon mi communication sa ila. Wala siya nawala. And thankful po daw with this modern technology kaya through this maintain ang inyong communication maski dili mo magkita personally. So, pasalamat po ta. Ani nga nga pamaagi. Okay, maing hapon ni noon. Maing gabi day ngadto kang Lucky Sweet to Let ni Mip o kang Paulo Jade Garcia. Maing hapon kanimo dia Paulo Jade. Bigla mo na ang
Ang atong takda sa kagabion alas 11:10 na. Okay. Panibaya sadya sa uban nga niya pa nagauban ka nato. Maragdakan kay absent ron. Yeah, okay, it's the middle of the week, you know. Kapoy siguro kayo ang trabaho, na-stress kay ang Christmas bonus dahil Wa pa madawat. Ang 13th month wala pa gihatag o gi-advance na baka. Adios. No, and some of us are planning what to do or what to spend on Christmas, no? And even New Year. So, naay mga plans nga medyo atong una-una lack pa og budget or daghan tagi pang una-una. So, maybe inana na lang ang mo kakaabot sa atong una-una. So, marag pressured and very stressful kaayo siya. But Kini nga tuig. yeah, karon nga tuig siguro lang we will give thanks to the Lord for everything that is happening kay dili pud sa yon ang gi-undergo sa mga tao nga nawad-an og mga minahal sa kinabuhi because of COVID. So, and they spend Christmas without them. So it's the hard thing to do. It's the hard. No, it's really painful. The feeling is really painful, no. And anang siguro we will pray for them for strength. Kay wala ba sila nag-expect na this year mawad-an sila og mga loved ones because of COVID. And also natay mga plano, di ba? We plan ahead. So natay mga plano pero wala siya na push through because of COVID. So siguro we will find another ways nga at instead nga we are planning for something bigger para sa atong mga mahal sa kinabuhi but wala siya na materialize, wala siya na realize because of COVID. So maybe we will look for something or another ways nga atong mapahiluna nga plano, no. Pangitaon lang na to anyway mo nang ginaingon nga we plan but God put our plans everything in place siya magpahiluna, no. So nana lang siguro ang dapat na tong huna-hunaon. Kaya ang tanan naragid sa mga kamot ni Lord. He holds the future. He holds Pero dili the malagi kuan kay na malagi na padaing nun nga lihok tao kay tabangan ko. Naglihok gali ingon ganit ko nga you'll find other ways, no. Dili mo na ingon nag-effort sad baya. I think ang tao wala naman sa Ay, siguro. nag-effort sa paghuna-huna. Wala naman sa human as we are, maski mayinta si Lord na bahala, pero you cannot really avoid nga mag-worry ka. Dili gina nimo siya malikan, tao la ka lang. That is why gali you need some assurance, you need a calming voice, no, very calm voice that calm your feelings, no, by the time nga dana ka marag stress na kay imong life. Daghan kag pangitaon nga unta nay somebody nga muhag sa imo, maminaw sa imo, no, kay frustrated ka sa mga wala na hitabo nga gusto unta nimo mahitabo. So that's one way nga no ang tao mag-depression. Ganong ga-commit sila suicide, not to mention sa mga when we talk about money. No? So dili siya sa yun gyud baya atong I think dili tanan karon dili sa yun. So we're talking this now kay marag medyo alarming pod ang mga nag-suicide. No, sometimes people will just say I'm okay, no, just smile. Pero anong gi-suicide ba karon kay mga batanon? Yeah, siguro kay manggod ang atong means of communication is through manggod siya text and messages. Sa unang manggod, medyo kung magka-problema, dali kay mabantayan ba? Pag kay na imong kauban imong mga friends, sometimes ma-divert na din imong attention, mag-enjoy ka na dayon. So, karon manggod kay marag you're staying at the four corners of your room or in your house. Halos tanan karon busy ang mga tao sa cellphone. Cellphone, yeah. I can say that. I can attest to that. Even gali magkaon, gatubang og cellphone. Mayroon pa nga,
Kadyot lang kay gani. mo-react sa ko. Pag-abot sa balay, cellphone. Before maligo, cellphone. Before matulog sa gayda na cellphone and everything. Pangutan-o ni mo nga, wala pa yung kanahumanan. Ako lang gipakuan akong mata para makatulog ko. Ay nga na din na. Yeah. So it should not be like that, no. The situation should not be like that. Kaya nga no, before the year end, try to avoid something. If you are in the table, no, para mag-spend time with your family, eating dinner or lunch, no, do away with some cell phones or gadgets. Spend time with them. Because you do not know nga naay usa ka member sa imong family nga nanginahanglan sa imong attention. He needs, no, for you to listen. Seryoso ka? Yeah. I'm serious because nagkataas, no, I'm alarmed with the higher, nagkataas ang atong depression at this time. No, siguro, kita po, no, kag naagid tayo members sa atong family nga nanginahanglan sa ato nga, maminaw man lang ta sa ila. Kanang cellphone usahay, computers and gadgets, makadaot po siya sa relasyon. Nga naman. Relasyon sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong asawa. Kulang imong time sa ilaha. Mas maminaw manggali ka, pero imong kamot, nagsigi lang gihapon. Kitoy. Swipe. Nagsigi og browse sa tanan, everything. Ang ganahan ka, magstorya ka. Niya, ang imong kaistorya, yang unahunag, yang kamot, tuwa sa cellphone, tuwa sa gadget. Di mo ko noon ang managlahi karon nga kalibutan. Sa karaan ug sa mga bag-o. Yeah. That is why gani nga kataas kan because of lack of attention, lack of time. No, as much as possible and even if you're a friend, no, find time to listen. Kay makabalog yun ka if your friend is not really feeling good, no, emotionally, psychologically and spiritually, whatever, no, not just physically. No, so makasense gyud ka the way nga mo istorya siya, the way siya nga mag-message, the way siya nga mag-post sa social media, daghan imong observations, daghan kag mga bases, and then you're not do anything about it. Remember nga basin mag-regret ka at the end. Basin paabot sa panahon, sayang nga wala ko naminaw, manghinayang ka. Okay. Maayong gabi day ngadto ni Ma'am JD Apple diya sa may Balay City. Maintain gyud ang beauty, no? Maintain yung beauty. Oh. Muni mga makulba. Lagi nga, mga gwapa gyud, walang kupas na kaganda. Sa first batch sila man ilang nga sitawag ana, ilang century. Ana sila mga gwapa sa ilang century. Ang sunod nga century is kamo. Mga gwapa sa inyo century. Yeah, Flora May Gracia Luna is also watching. No, salamat. Niya po nagauban ka na to Basin, si wala pa ni kahuman sa modules. niya ba na to si Narstan? Oh. Yeah. We're almost winding up. Okay. The long and winding. Ayaw kay maglahi imong kanta og sa akong tukar. Resulta sa katulugan. Okay, 2 minutos na lang sa di patamag bulag-bulag sama sa kanding. Nilala ko istorya on sa gihulog sa kanding. Sama sa hulog sa kanding. Adios di ay latecomers si Bimboy Buying. Oh, Bimboy. Marag friend na ba na ako, no? Agay. Nag-tune in ganina. I don't know Agay. if she's still watching, but friend na ako siya. Agay. Yeah, bago lang mi nag-friend, I accepted her friend request. Oh, And yeah, she's pretty. pretty. Yeah. Okay. Maton pa ni Bimboy Buying, good evening. Late na ko, kay late night man ang show. We're almost winding up. Siguro si Bimboy, no, doon, ang siguro if you will ask him if he's given a chance to do something for his loved ones before the year end, I think, no, Makikita na siya.
he will do a move to meet this somebody nga imong gimatch sa iya ha. Agay. Maybe. That's my own ano lang. Pero doon na pamigi kuan kana bitawng gina-clear ang area. Ano man. Gina-clear ang area. Maralawarta, nag-clear the airway before ta mag-CPR. Clear the airway. Batod pa niya, PM is the key, ma'am. I think I am not the right person to introduce. Okay, we're just friends sa FB, pero personally, dili Dili kami pa. friend, no? So, but, kamo may mas ila. Yeah. And, Mo lagi nga gina-clear na mo ang area. Kaya mga kanyonaso na nagatubang daan. so, dagan siya kompetensya di ay. Ha? Dili. Kanyonaso sa amahan, sa inahan, Oh my goodness. sa mga igsuon. Anong din ni siya? The only girl? Right now nga nanay mga si Bimboy, nana siya yung mga means and ways Oh. how to approach. Malagi nga ginahimog yun ang kanang tactical attack. Oo, So, ginaplano well yun. planned before sila Oh. mag-met. Well planned. Tactical attack kay ang katong giingnan po nako nga moy mutabang sa plano. Nag-ingon man nga agay nga mahatag pa maglain nga ni amanday unta ko. Pero di na po siya makahimo. Di po siya kay committed Oh, naman committed siya. naman siya. So, sana niya. Mao na. So maybe no wala gid ka muna siyang best example nga makita nimo nga how God works no nga kung para sa anak niya nga wala na ko siya nakita so, because you are not really meant for each other, that girl is really meant for somebody else. Okay. So and sa case siguro ni Bimboy no he was trying to win the feelings of somebody before but na-frustrate siya. So, God allowed that to happen because dili to siya mao. Nailain po. Pero kabalo ka sige bati ni Bimboy karon. So, man. Mura nag-ihi na. Kasi nag-UTI na na. Or you check imong blood sugar. Kasi diabetic to kasi. Kay sweet ra ba kay di siya? Yeah, very sweet. Oh. Yeah, I know. Blessed kaayo ang babae nga maano niya. Very thoughtful and very sweet. Not to mention generous. Oo. No? Or not afraid to spend for his loved ones. Yeah. Galingawa na si Bimboy. Kaya wala na si Ian. Our in-chop is absent. Basin na pa yatiman pod. Yeah. Di mo na mabasol. Ano siguro siya. Basi na to sa COVID unit na sign. Tanawa matod pa ni Bimboy. I-BI daan sir para maklear ang moves. Do? Background investigation? 5? You talk na lang. Kamo na. Pero at least, gamay na lang limpyohonon sa dalan. I don't know if nag-report na magbalik. Murag karoon daw ibalik og report. But she's pretty. And sexy, of course. Matod pa ni Ayan Gonzales, grabe gini siya. Matod pa niya, mamalay na po diretso para di na makahindi. Getting to know each other pa iya, no? Because you do not know manggod. Basin Iyan. Ayaw paghisgot og ingana iyan kinay mga igo ana. Yeah. Kanang mamalay ditso nga wagi Wala na pahibalo. Yeah. You know what? Kinaraan na nga style. Yeah, kanang, I miss that kana bitong mamanikan nga, manangid nga. Madto sa inyo, nag-schedule. Dili kay surprise na lang, ha? Manika na mo. Nawalay na mo. Hanap ito nga, bit-bito na ang parents na rin. So, wala nagpaibalo nga bit-bito ng parents, no? Shocking. Alam mo na, Very say surprising. yes or no. Kung yes, larga. Kung no, larga gyapon. Ay. Maayong gabi day ngadto diha ni Ma'am Gigi Torrefil Orcolio. Ma'am Gigi, maayong gabi kanimo diha.
May nawa na kita oras mga ka-online, medyo giabot na gyud ta sa atong finish line karong adlaw. Nakalapas pagali kay labi ka bulhot kayo. Yeah, lagi paspas gid kayo ang time, no? So siguro mo sa natong ihatag kung wala nagkulang taog time before na the year end, no? Spend time sa imong mga loved ones kay wala- Oy, may gabi day ngadto ni Ma'am Maria Migila Acobo Bibilio Banle. Yeah, in Dubai, our partner in community works, no? Salamat and salamat for that opportunity being interviewed, no, sa Dubai channel. Pang-international na So, itong salamat, katabi ko. Maragana ko siya. Di ko kabalod sa imong question basta di ko katubag. But salamat for that opportunity, ma'am. It was really an honor. Okay, maistorya. imong parting statement karong gabi yun. Yeah, it is almost the year is almost over, no? So kung unsa manggali atong pagkulang o unsa manggali ang wala pa nato nabuhat, no? Kung gitagaan tag chance, gitagaan tag panahon, why not do it now? No, at least no we still have time to do it, no, para wala tay regrets kay usahay manggod pag wala na ang tao ay pa nato mahibaw-an kung unsa ang value sa tao sa imuhang kinabuhi. Or even ang usa ka butang ay pa nato mahibaw-an kung unsa ang iyang value, no. So naay mga butang nga ato lang we just take it for granted. So karon try to examine, try to ponder kung unsa imong nakulang, unsa imong gusto buhaton, unsa imong gusto iistorya, no, sa imong loved ones, sa imong mga friends, tanan, no. As much as possible, try to do it now. Try to say it now. I think it's not bad to say I love you to a friend as long as there is no malice into it. So, say I love you to your friend. No, maybe it helps, no, to brighten up somebody nga who is really feeling down. Nga na ay maski pagstorya lang nimo is basin di ay ma-uplift ang iyang gibati nga naa day nahigugma sa ako, na ay nag-care sa ako. But be sure lang pod nga when you say it, no malice of thoughts, you care for him or her as a friend. But sa imong family, sa imong mga loved ones, no, always show to them how much you care, how much you love, no, kay dili tanan panahon, dili sa tanan tao kabalo mo buhat ana. And you do not know that a member of your family is just smiling, a member of your family is just you look at them as they're feeling okay, but you do not know what they feel inside. So it's better nga naagid mo yung mga communication. It's better nga you should also understand and ask kung kumusta na sila, kung unsa pod ang ilahang gipangbati, no. So those, I think some of those things, no, ang dapat na to buhaton kung wala pa nato nabuhat at this time. If your friends or members of your family mag-chat, mag-message sa imo, if you think nga kana nga mensahe pagbasa nimo na asay kibugaton because na asay something is not really good sa iyang gigi-feel, sa iyang kaugalingon, ayaw lang po siya isin lang, no? Ayaw lang tawa. Ayaw lang siya ilantaw, no? Ipa-feel ang imong presence nga naa ka, willing ka maminaw, maski dili ka mo comment. Okay? So, mga ka-OBM, mga ka-online, so I hope you will also watch for our I think the contest will start on December 16. Gi-start na sa uban. Start na ba sa uban? Sorry, no? So, I hope you will take part of it, no? This is not just for your ka-OBM, for the OBM family. This is for all of us, no? Because when you take part of it, no, ang inyong mga prayers, ang inyong thoughts, ang inyong mga gipang tabang, no, para sa atong mga kaigsuunan, kabalo ko ibalik na ni Lord 1,000-fold sa inyo, ha. So, good night. Stay safe always, no. Please practice good social distancing, wear face mask and face shields kay maragdagan na tag nangahibawan karon nga nagtapok-tapok na, and they found out nga nanay mga positive ka taas. Remember, this is a flu season, so very common, good, very strong kayo ang virus. So please take care of yourselves. Now remember, dili lang para sa imo but para gyud sa imong pamilya ug sa imong mga loved ones. So
Good night. Don't forget to say your prayers and stay safe. God bless everyone. Niya pa yung nagawaban ka na to sa Sir Dudes Raloto. May gabi ka na mo na, Sir Dudes. Bueno sa ato mga ka-online, matagkaroon na gunya, nindot gigayo nga mag-isgot-isgot kita sa mga butang nga ngayon ginato isgutan din sa atong palibot. Ilabi na gyud kay niya kita sa tuig pa sa pandemya, daghan nga mga lakaw sa atong kinabuhi ang nausab karong panahon na. Doon ay nagproblema, doon ay nalipay, ug doon na usay nagmahay. Mao nga kining among tulumanon late night with Sirlitz kauban sa akong love of my life. Kami naninguha in town nga amog yung mahatag ang among mga ginagmay nga hunahuna nga naha kaninyo. Kini aron pagtambal, paghatag og kapiskay, kaayo sa inyong tagsatag sa kakaugalingon. Ilabi na gyud niya itong mga pagmahay nga di gyud makagawa sa ilang galamhan. Bueno, wala tayo oras mga partner, mga ka-online. Kini na lamang ang inyong ka-online Lito Rolona, kauban sa kong love of my life, Maria Elena Barcelona Rolona. Magaingon gid kami ang Diyos magauban ka na to, magauban ka na to tanan. God bless us all. Mayong gabi, Pilipinas. Si RN Chop ay hapay town nakatunga. Subscribe our YouTube channel. No? Yeah. Oh, nakalimot ko. We are now on YouTube also. Doon na you nabigi miss- pangpasa nga ni Yeah. si Jess. Oo. If you miss sa mga programs, na siya sa YouTube. Okay. So, RN Chop, it's good nakapas ka. Siguro, we'll see you on Friday. Matuntaw niya, hi mga Lodi, sorry na late ko. Yeah, Super busy kayo. Yeah, we understand basta frontliner, especially in the hospital. Labi na karon kayo daghan. Yeah. Hindi na lang po istorya. Yun na lang ang storya. So, stay safe lang yun. So stay safe. Keep Good on night. praying for Oo. safety. Good night. Bye-bye. Kaninyong tanan.